Doy. Asa man ka paingon? Ha? Asa ka paingon lakaw? Lakon. Tira. Asa man? Sakay lang diri, padung ko dito. Ano nila? Asa man ka padulong? Luti. Pusok. Oh. Ano ko naman ba? Ramen si. Dali sakay diri. Asa nila? Padung ko ana, pusok ko. Oh. Asa pa man kagikan naglakaw? Victor Juan. Tamiya. Kamiya. Ari, unahan pa. Awas na layo pa di. Eh ba lang may unahan mo lang. Unahan mo rin. Mga lagi naglakaw lang ka kay traffic kung pugay no. Oh, traffic eh. Exercise. Walang ko makakita. Hello? Ha? Traffic mo kan? Mga lagi niya asa man kagikan, trabaho kagikan? Oh, trabaho kan. Asa ka trabaho? Nabasak. Basang ibabaw ka. Unya lakaw lang ka padung uli. Traffic kay dito sa Magta Doctors dapit no. Malakaw ra man ka. Okay ra man pud lakawan kay way init ba no? Gawas og init kay murag digin mada siguro. Sa may puso, sa may GMC di ka dapit eh. PLDT. May kay nasugatan di ka? May kay nasugatan di ka? Padung man pud ko dito. Dire ka? Ha? Ay na lang. Libre na to. Sige. Asa din nyo dapita rin? Di atbang? Sige. Oo. Sige. Ayun, atong napalibreng sakay. Gikan pa si Manoy sa iyang trabaho dito sa may Ibabaw Agus sa Basak. Iya lang gilakaw kay tungod sa ka-traffic. Iya lang gilakaw gikan dito sa Ibabaw Basak. Paingon diri sa may Pusok. Kapit sa may Gaisano, Mactan. Ayon na lang kay atong nasugatan o atong napalibreng sakay.